Pare, mau pa yung tulop. Ay, mo pa gyapon nga kulop pare ha. Ani ka man? Ani mo ini, manok ka madaog. Oo. Narapin na makabihag. Ay sus, buyag diri na mayhap. Ano? Oo. Ano? Para akot lawas. Bagat bulat at Baga bola lidong-lidongan. Mo pa pagot pala ito kay damo na na buluran pare nga. Kapalit aking kuhan. Mahusay nga babalik yung manok. Oo. Karon ko lang tala ini, ibabalik ko na dayon mga buwas atagan na la. Atagan at piso kung na ako mag-anak. Oh, sige. Ha? Aday balik laday nga akong pare kay. Moses, ano? Oh, sus, buyag. Piso nga manok na bagat ulo lagi na kamot itim na wong may hanan mo. Badaw, kay malain na ito mga nasusog kung nga usahay. Kabaraka kay ko anong ko ini inin. Papatambugon ko pa ini. Ibabalik ko na niya imo katima pagkanakit akong babali ha. Oo, sige, sige. Babong ko lang ni pare. Oh, sige. Hinayong ko lang ni. Oh. Akarian ako. Oh, Salamat. Salamat. Lagparagan man tak mga ganas. Baging buwas ada maka laray na ko mga napuno ka butok. May buhay na giyap. Pare. Hoy, Kita to ko dito iyo. Nagsaringan mo asawa nga na kasi kuno nimo kuan. Oo. Ano mo mga tanong nga ganas? Oo. Kaya maglalaray ako buwas pre. Oo, kay luwag tim kakuanan ano. Wala ka tira mo tim mga utanong din he. Ano ito? O pare, ipiprinda ko lang ni mutak manok bislamos kalebo. Di ka man ito. Pag ko ini, ako ni mga pinatubo, damo tak manok dito, inilani tak babaligya.